Mayong adlaw mga box. So another box na ba na to nga blihan karon. So fragile na nakabutang. So actually wala diri sa description, but 11 quantity na siya. Wala ko i order pero di ko memorize kay daghan na ko i-order. Actually nagabot-abot ang mga order karon. So ato ni ablihan. So mo siya 27 3,175 ang amount ni guys. So shout out ko sa mga number 1 supporter. Ang labi na ang Boss Erlo Tabel o si Ma'am Salinda Tabel. Sige lang tayo mag-order na ni guys. Isang dili gamit yung uban. I-aral ko na i-unbox. Muna ka supporter ang amo guys. Bisag kung sa ito kaprihan ato na patisan. Kaya po dali. So, saka po gustong kumpare. Si Camilo Duterte, si Pedro Alalim. So, mga supporter po sa ang kauban, trabaho, sila Rio Queza, Joshua Acero, Asteria Dapar, Carla Solampo, Arvin Maglahos. So mga supporter na guys. Pag sa Lagang Uya Vlogs, pag sa Jacoby TV, shout out niyong tanan niya. Anong sagot na yun? So unsa kay suda ni guys? Fish meal. Ito. Ano ang presyo? 3,000 city. 11 ka item. Shoutout tayo kang Ma'am Christina Tabel. Hala, sa Joy, hala. Salamat sa kanunay pag-support. Kung sa sunod guys, shoutout muna itong mga bagong subscriber. Ngabot na tayo ng 61. Paita, layo paglabangon guys. 61 subscriber pa. So may siya, para ni sa mga airsoft guys. So bala pellets siya guys, money pellets. So hindi kila ni kabala sa duha, tatlo, apat, 5, 6. So unom ni siya ka pilit guys. Tag 3,000 pieces ang sulod. So unom ka bala para sa mga kalingawan guys, airsoft. Then 5 po kabok green gas. So green gas ka guys. Ini lisod wa.
Di ba makino? Then ito isa. Balik kay kapan ka. Tagbo-tagbo ng dati ka. Hindi ba ito manghimlaw? Okay. So, 5 na siya kabo guys. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 ka green gas na to o 6 ka pellets. 6 ka pellets nga tag 3,000. So, malingaw na po niyanig 1. Pusin-pusin na itong kakahuyan. So, ano siya guys, salamat kayo. Salamat po sa pagpadala ng safety sa courier. Sa pag-bubble wrap, i-bubble wrap po sa sealer. Salamat kayo sealer. Oh, naka-foam. Naka-bubble wrap tanan guys. So, mayo. Magsige atong transaksyon, ano yung magpermanente ka. Okay kayo. So, mga to guys. Salamat ug sa sunod mag-practice na kung tao tira-tira ani nili daw ato tong anong atong i-testing to gipa-unbox na to uban. Actually na miabot ganina kato na pong bit-rating ang camera pero manong tag-unbox ato nag-unbox ang tato tong una di na to pwede i-unbox kay balik na yan ang mga bago na tong baon lang sa mata itong yung box. So, salamat guys, thank you. O salamat sa pag-support. So, kung bago pa mo sa akong channel, ayaw kalimti sa pag-subscribe kung ganahan mo. Dagaw na kayo ng tabang nako guys. So, salamat kayo sa tanan. Once again, maayong hapon o maayong adlaw kanyang tanan. Bye-bye.